Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Martes, pitsa 5 niining bulan sa Marso. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan mugna mo o Dios. Kadagatan o kabukiran, ang kapatagan o ang kasapaan, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa amo pagsimba. Ang kalibutan kawanangan, ang kalangitan ug ang ubang butang, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 16, hangtod na sa versikulo 19, nagingon din eh. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon,
ubahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bag-ong bulan ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga landong lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa nga nagpaka mapaabsanon og nagsimba sa mga anghel og nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang pananawon. Sa iyang tawhanong hunahuna nagpagarbo siya sa iyang kaugalingon bisag wala siya katarungan og gisalikway niya si Kristo nga mao ang ulo. Busa sa pagdumala ni Kristo, gimatuto ang tibok lawas og nausa pinaagi sa mga lutahan og kaugatan niini og nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Mao kini ang atong mensahe kun balanong pulong nining takna og kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan kinabuing hingpit diha ni Kristo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa kabuntagon, amo na sab kang gipasalamatan, nining lain na sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon, migahin na sab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong, din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa kulusas. Ablihin na sab Ginoon Dios, ang amo makasingkasing andama kini, nga mahimong kapugsan nining among pulong, og among giampo nga kini dili mo labay nga kawang aron nga kini kanunay magpahinumdom kanamo aron nga kaming tanan magkinabuhi gayud kanunay uyon sa imong kabubuton. Dalaygon ka amahan sa way katapusan, salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makigsuonan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan kinabuing hingpit diha ni Kristo. Ato na sayran mga isoon nga ang tao nga naanak ang Kristo, bag-unang binuhat. Ug tungod niya na angay nga magkinabuing hingpit diha sa pag-alagad sa Ginoo, kinanglan masangkap kita. Ug dili ato ang pagsangkap mga isoon kun dili buhat kana sa Dios, siya mo tabang kana to aron masangkap ta aron nga kita magkinabuhi gayud nga hingpit diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Kolosas kapitulo 2 versikulo 16 santo na sa versikulo 19 matod pa. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon, ubahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga ipapahulay. Mga igsoon dinhi sa versikulo 16 giskutan ni Apostol Pablo nga dili na importante sa kinabuhi sa mga Kristohanon ang pagsunod bahin sa mapagtulunan sa mga Hudiyo o mga Israelinhon. Sa mapanalitan sa kanon o imnon, bahin sa mga adlaw nga balaan, sa pangilin sa bag-ong bulan, ug bahin sa adlaw nga ipapahulay. Tungod kay ang mga dili Hudiyo o dili mga Israelinhon mga igsoon, wala kita maluwas pinaagi sa balaod kundili naluwas kita sa grasya sa Dios. Mao kana nga dili na kinanglan pa nga musunod ta sa mga balaod sa Israel. Kay ngani sila mismo wala man makatuman mga igsoon bahin sa makalanon, bahin sa adlong balaan o sa adlong ipapahulay. Pero kung ang tao bisang pagdili siya Israelinon o niya ganahan siya nga musunod sa mga pagtulunan nga alang sa mga Hudiyo o naisgutan sa balaod ni Moises, maayo gihapon kung doon na siya i-aplikar niini sa mapanalitan sa balaod bahin sa pagkaon. Ang mga balaod mga igsoon bahin sa pagkaon kinigibuhat sa Dios sa karang panahon ngadto sa iyang piniling katawhan tungod kay gusto sa Ginoo nga ang iya makatawhan dili mga masakiton o dili mga luyahon. Mao nga matod pa sa Ginoo, ayaw mo pagkaon sa mga hugawng mga mananap kundili ang inyong kanon katurag yung mga malinis o mga limpyo nga mga mananap. Sa ato pa kun atong sabton pag-ayo mga igsoon ang Ginoo nang lantaw gyud alang sa ilang maayong panglawas kay gusto sa Ginoo nga sila makaangkon sa himsog ng panglawas o makaangkon sila sa taas nga kinabuhi dinhi sa yuta. Muna nga kung ganaan ang tao nga maaplikar ni ana, nindot gihapon mga isoon. Aron nga makabaton ta og ligon nga panglawas, labi na nini atong panahon karon nga kasagaran sa atong ipangkaon, doon na isagol nga mga medisina. Sa ato pa mas daghan ang mga masakiton sa atong panahon karon, mao kana nga mas maayo nga doon na likayan nga mapagkaon. Sa mapanalitan sa mapagkaon nga naa sa dagat nga walay kapay ug walay himbis, perti ka na mga isoon makatandog ug sakit. Ngani bisan ang tao kung way sakit basta kay magpatuyang sa pagkaon ni ana,
nan maabot gyud ang panahon nga siya mahiblad bakaha, makabaton o pangatol sa lawas, mga allergy o uban pa. Ug mao kini mga igsoon ang resulta ni adto matao nga mukaon sa mga giisip sa Dios nga mga mahugaw nga mga mananap. Bisan ako mga igsoon, ako kanang obserbaran, mao na nga do na gyud mapagkaon nga akong gilikayan. Pero wa na nagpasabot nga kumukaon kana di nakamalangit, di nakadawaton sa Ginoo. Nganuman kay wa na siya labot sa kaluwasan, pero kinanglan likayan lang pod aron nga makabaton kita sa ligon nga panglawas. Matod pa din sa versikulo 16, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon hunong sa tanim bahina. Bahin di ay sa kanon o imnon, wa na siya labot sa atong kaluwasan. Pero sa gikingon kuna dunag yung mapagkaon nga angay likayan, sama usab nining tambok ug dugo mga igsoon. Kining tambok ug dugo mga igsoon, balaod yun siya Ginoo sa tanan niya nga mga katawhan dito sa Israel, sa bisan ding nasura sila mo puyo. Gidili gyud siya Ginoo alang kanila ang pagkaon sa tambok ug sa dugo. Unya kun atong tun-an kini mga igsoon, labihan yun yung makadaot sa tao. Ang dugo sa mananap mga igsoon, nagodiha tanan nga mga sakit. Mukuyog na sa dugo. Panalitan ang mamananap, doon ay balatian, doon ay siya sakit, nagluya siya. Ang iyan dugo, anak, maluya usab, ug tua dito maglatay ang mga sakit usab. Ug sa diha nga sampay nahon to sa tao, ang resulta ni anak, ang tao nga mikaon sa mong sampay na, takbuyan dahil siya daghang sakit. Mukumplikit dayo na. Mauna nga alang kanako, angay yun ang likayan, apil na ang tambok. Kaya ang tambok mga igsoon, konsigi kang kaon, anak, matingala ka nga nalipong kakalit, unya mura kagkabuhion. Nga naman, sintomas na din na sa hiblad. Unya, kuyaw, kaayaw kung atakihon ka na, unya, may stroke na hinoon, og madak-a na po noong kasagasto. May lang lagi doon na ikabayad sa doktor. Unya, wala, di makalulo o ikaayaw. Munang mas maayo mga isoon nga, doon na po'y paglikay. Kinahanglan ba sa itong pag-alagad sa Ginoo, magmaalamon ta, magmasinabuton, mangayo ta sa giya nga gikan sa Ginoo. Aron nga dili ta magpataka usab sa atong pagkaon ug sa atong pag-inom. Kay sa atong pagkaon ug pag-inom mga igsoon, sa akong gikaingon wa nay labot sa atong kaluwasan. Pero kun magpataka ta, delikado usab ang atong kinabuhi ug tungod ana mahimo unta nga masakiton. Ug kun ang tawo ra ba masakiton, ang uban muundang sa pag-alagad sa Ginoo. Moingon dayon nga Ginoo nag-alagad mo unta ko nimo nganuman nagmasakiton man ko. Pero ang hinungdan niya ay nga nung nagsakit siya, kaya nga naman gapataka magkaon. Munang kinanglan, bantayan po nato ang atong pagkaon mga igsoon. Pero sigikingon ko na wala na ilabot sa atong kaluwasan. Ang sunod nga giskutan din sa versikulo 16 mga igsoon, ang bahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bagong bulan o bahin sa adlong ikpapahulay. Wala na gyapon ka na siya apil sa atong kaluwasan. Kana ba moingon ka nga kining adlawa, mora ba ni ang adlong balaan? Mao gyud ni ang adlaw nga musimba ko sa Ginoo. Kanang laing adlaw, dili na insakto. Kinig yung adlawa, mao gyud ni ang adlaw nga balaan, mao gyud ni insakto. Kana ilaa, dili na insakto. Wala gyapon ang mga igsoon. Tingali ang uban nato moingon nga, kinig yung adlaw Domingo, mao gyud ni ang adlaw nga balaan. Kay mao ni ang adlaw nga ang Ginoo na banhaw. Unya ang uban usab moingon nga, Sabado gyud ang adlaw nga balaan, kay mao ni ang adlaw nga ipapahulay. Uni ang mga katawahan nga makadungog ni anak mga igsoon maglibog, makayong sila, asa may tinuod ani. Pero matod pa ni Apostol Pablo mga igsoon, wala na day ka na siya labot sa ato nga kaluwasan. Matod pa din ni, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon, ubahin sa mga adlaw nga balaan, o sa pangilin sa bagong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Pero mas nindot gyapon mga igsoon nga doon natin adlaw diin, ato nga pahinungdan ang atong Ginoon Dios ug ato siyang simbahon ni anang adlawa. Pananglitan imong giilang nga kanang adlawa adlaw Sabado balaan nan simbaha ang Dios ni ana nga mong adlaw. O kun giila nimo nga ang adlaw Domingo mao ang adlaw nga balaan nga mosimba kaniya nan simbaha ang Dios ni anang adlawa ug ikalipay sa Dios nga kita mataw maghandom kanunay kaniya ug mugahin kitag adlaw sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ang uban moingon nga sayang kaayo ang inyong pagsimba sa Ginoo, sayang kay inyong pag-ampo kun dili mo mosimba sa Dios dining adlawa. Impierno gyapon mo ni ana. Dili na siya mao nga pagtulon-an mga igsoon. Kay kun inana ang Dios kay strikto mga igsoon, wala gi usa nga malangit.
mao nay labing tinuod mga igsoon. Nganuman, kay kung mag-inistrikto ang Dios mga igsoon o maingon siya kinirag yung adlaw ipapahulay, mao ni ang adlaw ng inyo kung simbahon, inyo ning balaanon, o niya kinalan mo pahulay mo sa inyong mga tarbaho, dayon ka na adlawa inyo rag yung igahin kanako. Inana bang balaura sa Ginoo, istriktuhon niya tanang tao. Wagi malangit mga igsoon, walay makaadto sa ging harian sa Dios kung inanaon sa Ginoo pagpaagi. Kay bisan ang mga leader sa mga tao nga nagsimba sa adlaw Sabado, sila nakasupak usab sa maong balaod. Unsa man day naa sa balaod anang adlawa? Ang hayop di patarbahoon, dili itugway. Unya ang makatabang dili patarbahoon anang adlawa, og dili pwede maglungag anang adlawa. O kinanglan nga ang tibok adlaw igahin gyud alang sa Ginoo. Unya sa balaod sa Ginoo ni ana mga isoon, birnis pa sa gabi apil na siya sa adlaw ipapahulay. Tama na po na siya sa Sabado sa hapon. Sa ato pa 24 oras ka na nga pagpahulay o kinanglan nga ni anang mga orasa ang imong panahon tuag yud tanan sa Ginoo. Ang pangutana na tuman ba na sa tao? Kung inistriktuhon yun sa Ginoo, why nakatuman ni anak mga isoon? Dito sa Israel mga isoon, kung ang ilang balay makitaan nga dunay aso sa ato pa naglungag sila sa adlaw ipapahulay at tuon sila sa masilingan, batuon sila. Inana ang mahitabo kung inistriktuhon ang adlaw ipapahulay. Unya sa atong panahon karon mga isoon, ibutang tang alagad sa Dios, pastor ba nga nagsimba sa adlaw ipapahulay? Ibutang ta arang-arangan na siya, doon na siya katabang siyang balay. Ang pangutana, wala ka siya makasugo sa iyang katabang sa pag-ingon, paghukad na kay mga una ta. Sa imo lang daang pagsulti ni anak daan, nakalapas na ka. Nganuman kay may mando man ka, nga mulihok ang imong sulugoon, nga mo serbisyo ni mo. Sa ato pa, ikaw mismo nagtuis sa mong balaod. Pero, kung ang tao mo simba sa Dios sa adlaw ipapahulay, kana dawaton gyapon sa Ginoo. Kay ikalipay sa Dios, sige kingon ko na, ikalipay sa Dios kung ang tao mugahin og adlaw alang kaniya diha sa pagsimba, uban ang mapagdayeg o mapagpasalamat pinagi sa mga awit, pagpaminaw sa pulong sa Dios og mga pagampo. Pero wana nagpasabot nga kanarang grupuha may maluwas nganuman ang kada usa gipakamatian sa Dios. Tanang tao gipakamatian niya, ang importante lang nga ang tao mugahin og panahon diha sa pagpaduol sa Dios o mo surrender ngadto sa Dios o maghinulusol sa iya mga sala o magkinabuhi na ingon nga tinuod nga Kristohanon o dunay tinud-anay nga pag-alagad kaniya. Sa mga tao mga Kristohanon mga igsoon, dili na importante ang bahin sa balaod. Kay wala kita maluwas pinaagi sa balaod kundili pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesu Kristo. O samtang kita mo alagad kang Ginoong Hesu Kristo, tudluan taniya, tabangan taniya aron nga kita mamahimong hingpit niini nga maong pag-alagad. Ugma ato na sab kining padayonon mga igsoon dinhi sa bersikulo 17 padulong na sa bersikulo 19 ug karon panahon na sab nga kumagahimo sa pag-ampo akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata ni aton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio ni aton dunay problema isalig sa Dios ang tanan ninyong pablisingan andaman na kay maghimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa'yo tayong ikapugin. Amahan na mo nga langit nun Diyos, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa mga pulong nga mo natunan karon o napamalandungan. Salamat o Diyos nga kami na luwas pinaagi sa grasya. Busa tungod ni anak kami, dili na ilalom sa balaod sa Israel. Ginupa sa iluwa kami sa tananamo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buha. Tuga sa amo makasingkasing o kimuakining putli sa imo tubangan. O panalipdi kaming tanan o Diyos o kurala sa imong gahom, iiway sa tanandagway sa makadautan o bubuhi kami sa imo mapanalangin. Labi na o Diyos sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog mga halad o gampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni Diyos ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan o guban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. O ayuha o Diyos ang mamasakiton nga nag-antos sa kanser,
goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, sakit sa mata, arthritis, tumor sa utok, ubo, sip-on hilanat, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa tiil, internal o external nga sakit, batag tigulang lalaking babay, ayuha o Diyos maluoy ka. Og pinagi sa kamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo, akong giabog og ginginlan ang madatang espiritu masakit o mamalatian. Gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Diyos, milagruhi ang kadausa pasinatia sa imong pagkagamhanan. Og baguha sa hingpit ay imong makatawhan og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bangkalinaw sa among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo Dios ang kaluwasan sa daghang makatawhan, gikan silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan, humukan damay lang kasing-kasing aron nga sila mutuo kanimo. Ug panalangin ni Dios ang tanang ipablisingan sa imong makatawhan sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Himo ang Dios ang tanan nga milagroso epektibo sa ilang paggamit niini. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Martes, ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin amon usab nga maambitan. O Dios, dalay gon ka sulay katapusan, salamat sa imbaka maayo, salamat sa tubag sumapag-ampo. Sa ngala ni Ginoo Kristo, amin. Sa Diyos ang hitapugi doon. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon ang kinasingkasing naghatod sa ilang ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Mrs. Florilis Bariti sa Puroxais Carcornio Corilla, Davao del Norte, ni Mitzi ug Mario Soria sa Porto Sano Sinyo Corilla, ni Misa Mrs. Jubil Makoto Senior, uban siyang pamilya, ni Misa Mrs. Joey Bujungan uban siyang pamilya sa Porok Itbilimbaan New Corilla, ni Diding Calatrava sa Porok Uno San Jose, ni Ronel Kidang sa Poblasyon New Corilla, ni Estela ug Juanito Iramis, og ni Carp James o Criseline Soria, ni Tatay Rudy og Nanay Marcy Salmon, og ni Junjun sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, ni Tatay Junior, Nanay Lourdes og Inday Luboy Sir sa Mangga Bisayan Village, Tagum City, ni Bibi Mancao sa Iho Mako, Davao de Oro, ni Nanay Nita Monreal sa San Miguel, Tagum City, ni Heidi Monreal sa Malinaon Dos, Magugpo West, Tagum City, ni Fernando si Anak-anak o Carl Gian Binicario sa Poblasyon Asuncion, Davao del Norte, ni Buddy Mihurada sa Kanukutan, Tagum City, ni Lia Canones o Briana Rose Ribaila sa Poblasyon Asuncion, ni Christian J. Juma Antipala o Jennifer Bistal sa Iho Mako, ni Tatay Isoy Saya sa Binuangan Mako, ni Sineida B. Literal sa San Isidro, Tagum, o ni Maylene o Prince Smith Canones sa Poblasyon Asuncion. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o kang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa Marso 5, adlaw ta nga Martes ang ato nga mong panagtigom. Anha pagayamoon sa residensya ni Tatay Jubil Makoto Senior. Karong alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte. O ang muanha diha mo si Sister Florilis Bariti. O kunyang alas 10 sa buntag, anha sa residensya ni Tatay Rudy o Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru, unan gamay sa Basketbulan, kanhi Osminia Extension. O ang muanha diha mo si Nanay Lourdes Boiser. O wala sa tay tigom diha sa Lupon kay wa tay makontak diha ng atong kapadalhan sa lana. O nang hinaot ko nga daghan gyapon kamo nga mutambong sa atong mga tigom, bisan kung dili ako mismo personal amo anha diha tungod kay dili pa man ko makalakaw tungod kay bag-o pa ko nga giopirahan sa akong tiil sa akong pagkadiskrasya sa motor kay kinanglan pa man nga masumpay og balik ang akong bukog usa ko makatarong og lakaw kay ang operasyon sa tiil mga igsoon
ang gibuhat sa doktor ni adto mao nga iyang giuli ang mga bukog. Unya sa diha nga natul-id na iya dayon nga gisuksok ang maong metal nga gitawag og titanium dayon iyang gibarina sa bukog para nga dili malihok-lihok. Unya abtan og pila ka semana mohinay-hinay to siyag balik og takdo ang bukog. Dayon pag-abot ng pila ka bulan muligo na to siya kay masumpay naman to siyag balik. Pero kinanglan pa siya og taas nga panahon sa pagpahuway. Mao kana nga dili usa ako makaanha sa inyo madapit sa atong mga schedule. Og nang hinaot ko nga daghan gihapon kamo nga motambong aron nga tungod ni ana padayon ta makatingog sa radyo aron nga inyo mapaabot ang inyong mga halad aron nga duna tay ikabayad sa mga sibianan sa radyo nga atong gitingugan kada adlaw. Og mang adlaw Marso 6 adlaw Miyerkules anha sa Abit Salon alas 9 sa buntag sa Porok 11 Fatima Compostela Davao de Oro. Pagkaalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Ros Biho sa Porok 12 National Highway, poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa may Chisas Ice Cream. Og amo anha diha mao si Ronnie Bautista. Pagkaalas 2 sa hapon ni Leticia Pamaong, kilid sa Ethel Pharmacy sa Pamaong Building, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Marso City adlang Huwebes anha sa District Plaza sa Torrel, Davao City. Alas 8 sa buntag, ugamuan na diha mo si Sister Evangeline P. Diaz. Pagkaalas 9 sa buntag, anha sa residensya ni Susan Efren Panerio sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur at bang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag multicab. Pagkaalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkaalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Og ang muanha diha mo si Sister Victoria Santiago. Marso 8, adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Mary Ann Julie Cinco sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Porok 17, New Visayas, Panabo City. Marso 9, adlaw Sabado, anha sa residensya ni Tatay Carlito Orsal, alas 9 sa buntag sa Lampuyang Pubic Corpus Masbate. Pagkaalas 11, anha sa residensya ni Enteng og Ending Abihiwila sa Patag Dumurog, Katayngan Masbate. Pagkaalauna sa hapon, anha sa residensya ni Susan Manggubat sa Sentro Placer Masbate, Loyo sa munisipyo. Og ang muanha diha mo si Sister Gisa Pilapil. Marso 10, adlang Domingo, anha sa residensya ni Nanay Ima Ferrer, alas 9 sa buntag sa poblasyon Kawayan Masbate, dool sa Taytayan, Loyo sa Chong Store. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer Masbate. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna, Placer Masbate. Og ang muanha gihapon diha mo si Sister Gisa Pilapil. Og palihog dalhan ninyo ang inyong mga kopya sa mga kanta alang sa mga motambong sa to schedule diha sa Masbate. Marso 11 sa Tagbilaran City og ang muanha diha mao si Sister Librada Hangad. Og nausab daytay daghang istak nga lana og haplas ni Librada Hangad. Og natay istak nga lana diha sa Malalod ni Nanay Leonora Manolo. Diha sa Indang ni Tatay Gundin og Nanay Minmin Abasula. Sa ito matalom ni Nanay Rosario Balingit. Og alang ni atong gusto mo tabang nining bulatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko, 0907-41-550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang, mas maayo nga mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa ngalan nga imong padalhan. Og humanimo sa pagpadala, i-text ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang kantidad o ang control number, arong nga siguro gayod nga ako madawat ang imong ipadala nga tabang alang nining buluhatuna. Pwede usab nga ang inyong tabang inyong ipadala sa tumbang account sa BDO, PNB o sa Metrobank. Pangayo lamo nako sa account number. O kining akong pagwali sa radyo, madungog usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. O ganto na usab ugma, kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanatuntanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo Dios di matuknan.
Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad, o gikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos, magpanalangin kaninyong tanan.